Mga igsoon ko diyan ni Kristo atong isgutan karon makuyaw nga panahon sa katapusang mga adlaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, karon nga katapusan nga mga adlaw adunay makuyaw nga panahon kadiri sa 2 Timoteo 3:1-7 sa laktol nga sulti mga igsoon sa katapusan nga mga adlaw moabot ang makuyaw nga panahon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo natuman na gayod ang propesiya kay nagaingon diri sa Mateo mga igsoon 24:7 kay nagagubat ang nasod batok nasod ug gingharian batok gingharian ug nahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagalain-lain nga dapit. Mga igsoon ko diyan ni Kristo gipropesiya daan nga moabot ang panahon nga makuyaw nga mga adlaw. Karon ang katapusan nga mga adlaw mga igsoon. Kinahanglan kita nga mobalik sa Ginoo. Kinahanglan kita moalagad sa Ginoo ug maginulsol sa atong mga sala. Kay nasayod ko mga igsoon nga dili madugay matuman gayod ang mga propesiya diya sa balaang kasulatan. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Karon ang panahon, karon ang takna nga mobalik kita sa atong Ginoo. Nasayod ko Ginoo mga igsoon nga Ginoo nahigugma sa imuha. Nahigugma sa tanan sa matag usa kanato kay kita iyang mga anak. Untang Dios magauban sa matag usa kanato.